Mateo, may bali kita igsoon. Huwag ayaw mo kalimot no, sa pagtawag. Okay, niya din si Matt Corey. Pastor, nganong naglahi man ang Mateo 4.5 sa Lucas 4.5 sa kinaagi ni Ginoong Hesus sumala sa gisulat sa duha ka apostoles. Naglahi sa pagkasunod-sunod sa tentasyon na sayop ba sila ani? Okay, ato basahon ang 4.5 sa Mateo nga kipadala lang sa ato karon lang sa Facebook. 4.5 sa Mateo o 4.5 sa Lucas. Okay, nag-ingon dinhi ang Mateo 4.5. Okay, dili ni siya mao ang ako nga punaabre. 4.5 akong basahon. Okay, nag-ingon siya diri. O gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan. O gitungtong siya sa kinahitasan nga templo. So, ang punto niya dinhi nga gidala siya sa syudad nga balaan o gitungtong siya sa kinahitasan sa templo. Ato basahon ang Lucas 4:5. Og sa itaas gidala siya sa yawa o gipakitaan sa usa ka paglantaw sa tanang ginharian sa kalibutan. So wala ko'y nakita nga konflikto dinhi igsoon, no? In the first place, dinhi sa 4:5 nagisgot siya nga gidala sa kinatisan sa templo. Pag abot dinhi sa 4:5 sa gitawag na tug Lucas, wala tay mabasa dinhi nga templo. Okay? Pero dinhi sa pikas gyapon sa 4.5 sa Mateo, nagisgot siya nga diin gidala siya sa syudad kabalaan o gitungtong unya gipatan-aw siya sa mao nga gitawag na tog offer sayaw. O mo koy nakita ani nga punto igsoon. Ingani magod. Kini gitawag na siya synoptic gospel. Matthew, Mark, Luke, John. Nganong gitawag siya synoptic? Meaning to say, naay mga events dinhi sa Mateo nga gisgutan sa libro ni Lucas, nga gisgutan sa libro ni Marcos. Dili gid sila magka-uniform pero wala sila nagkomplekto. For example, aduhin tao, gipicturan ko. Okay, gafiso kanang gitawag na to og selfie. Primero, na nagpicture sa kuha, giatubang ko niya. Sunod na siya nagpicture sa kuha, takilid nga pagka-picture. Sunod na siya nagpicture na ko, talikod. So, kung imong ipa-describe kada tao, kung unsay iyang nakita sa picture, siyempre ang iyang nakita, nag-atubang ko. Okay? Ang pikasab, siyempre ang iyang nakita, nagtakilid ko. Pero ang pangutana, naabay konflikto diha. Walay konflikto diha. Ako ra gihapon ang gisgutan. Ang isa, gatubang lang, ang isa, gatakilad lang. Kini nga punto igsoon, walay konflikto ani, kay usara ka sitwasyon. Panahon sa pagtintal ni Ginoong Hesus. Lahi-lahi lang ang pag-describe, pinaagi sa pagkahamutang nini.